Mayong adlaw mga bata, karong adlaw pagatunan nato ang subject nga mathematics. Ang atong leksyon karon mahitungod sa paghan-ay nga magkadako o magkagamay ang unit fractions o sipak. Sa dili kitang badayon, aduna ako'y mga health reminders para kanato. So una, maghugas sa kamot. Ikaduha, modistansya sa ubang tawo. Ikatulo, ligayi ang pagkikap sa imong mata, ilong ug baba. Ikaupat, kanunay magsulob og face mask ilabi na kung mugawa sa inyong panimalay. Ug ikalima, let us stay at home para safe tang tanan. Magpuyo kita sa sulod sa tong panimalay labi na kung wala tay importante nga gawason. Okay? So, let us start. So sa niaging leksyon atong nakatunan ang pagkumpara sa unit fractions o sipak gamit ang mga simbolo. Ang mga simbolo nga atong gigamit kay kani nga simbolo equal to o susama. Then we have less than o mas kamay o kani ikatulo more than o mas dako. So tulo ka simbolo ang atong gigamit aron atong makumpara ang duha ka fractions. Atong tanawon kung nakahinomdom pa ba kamo. Ato ikumpara ang unit fraction nga inyong makita karon. Una, 1/2 ikumpara nato sa 1/4. Hinumdumi ang akong giingon sa ato niaging leksyon nga ang mas gamay og denominator kay mas dako siya. Ug adto mag-atubang ang baba sa simbolo nga atong gamiton. So unsa man kaha ang ato ang tubag niini? Unsa nga simbolo ang atong gamiton sa 1/2 and 1/4? Okay, ang atong gamiton na simbolo kay more than. 1/2 is more than 1/4. Or ang 1/2 mas dako kumpara sa 1/4. Ikaduha, aduna kitay 1/6 kumpara sa 1/3. Unsa man nga simbolo ang atong pagagamiton? Yes, insakto, less than ang atong gamiton. So, 1/6 is less than 1/3 or ang 1/6 mas gamay kumpara sa 1/3. Ikatulo nga pananglitan, aduna kitay 1/3 ug 1/3. Unsa man nga simbolo ang atong pagagamiton? Yes, sakto, equal. Kay susama man sila 1/3 ug 1/3, pareho ra sila. So, equals sila. Okay? So, karon adto na kita sa atong leksyon. So, tanawa paayo ang mga hulagway. Aduna kita diri, hulagway una, ikaduha, ikatulo, ikaupat. So, atong nganlan kini sila pinaagi sa simbolo ato isulat. So, ang unang hulagway, 1/4. Ikaduhang hulagway, 1/2. Ikatulong nga hulagway, 1/6. Ug ikaupat na hulagway, 1/8. Karon ato kiniihan ay sa gikan sa kinagamyan ngadto sa kinadak-an. Pinakagamay ngadto sa pinakadako. Tan-awa maayo ang hulagway. Asa diha ang gikuluran na gamay siya og portion. Ang pinakagamay nga nakuluran asa man niana. So ang pinakagamay base sa tong hulagway ay ang 1/8. Sunod, unsay sunod na gamay? 1/6. Sunod, 1/4. Ug ang pinaka-last, 1/2. So, sa pinagi ani nga hulagway natabangan kita sa paghanay. So, ang pinakagamay ang 1/8, sunod ang 1/6, sunod ang 1/4, ug ang sunod 1/2. Okay. So, ato na sang balihon. Kinadak-an ngadto sa kinagamyan. Tan-awog maayo ang hulagway. Asa ni ana ang pinakadako nga hulagway? Okay. So, aduna kitay 1/2. So, ang 1/2 ang pinakadako tanawa half. Pareha sila gidakon ang lingin. So, pinakadako ang 1/2. Sunod na pinakadako. Yes, 1/4. Ug sunod na pinakadako, 1/6. Ug ang pinakagamay, 1/8.
Pinaagi ani ato ang nahanay, makita nato diri sa kinagamyan ngadto sa kinadak-an na ang denominator nga dako gamay di ay siya og parte. So 1/8 o tan-awa ang mga denominator. Kung kinagamyan ngadto sa kinadak-an, mag-una ang dako nga denominator kumpara sa gamay nga denominator. O sa kinadak-an ngadto sa kinagamyan, mag-una na sad ang kinagamyang denominator padulong sa kinadak-an. So buot pasabot na ang kinagamyan og denominator kay mas dako siya og parte. O makita na to, dako siya og parte. So kung kinadak-an ngadto sa kinagamyan, tan-awa ang denominator gamay. Gamay, magkadako ang iyahang denominator. Okay, nakuha ba mga bata? Okay, sunod. Sa paghanay sa mga unit fractions, akong giingon ganina, nga itandi o ikumpara usa kini aron mahibaluan asa ang mas dako o mas gamay pinaagi sa. Una, hulagway. Kato akong gipangita kanina, diba hulagway makato? So pinaagi sa hulagway ang kinadak-an nga bahin mao ang kinadak-an nga sipak o ug ang kinagamyan nga bahin mao sad ang kinagamyan og sipak. Diba akong ipatan-aw gyud kanina og klaro nga ang kinadak-an og sipak mao sad ang kinadak-an og bahin. Ang kinagamyan og sipak mao sad ang gamay. Okay, ikaduha. Pagkumpara sa denominator o dagnayan. Diba ako gitong gi-emphasize ganina, ako gitong giklaro nga tan-awon og maayo ang denominator o dagnayan. Kay mao kini ang pagtandi sa mga denominator o dagnayan aron pagkahibaw asa ang mas dako o mas gamay nga parte o gidaghanon. So sa atong nakatunan ganina nga kung kinagamyan padulong sa kinadak-an, mag-una ang mas dako og denominator padulong sa mas gamay og denominator. Kung kinadak-an padulong sa kinagamyan, mag-una sad ang denominator nga naay gamay og numero hangtod magkadako ang numero. Okay? So, ako nang giingon ganina, ang mas gamay og denominator mao'y mas dako og parte o gidaghanon. Ang mas dako og denominator mao'y mas gamay og parte o gidaghanon. So atong timanan ha, ang mas gamay og denominator, mas gamay og numero sa denominator, mao'y mas dako og parte. So mao siya mag-una kung kinadak-an padulong sa kinagamyan. Ang mas dako og denominator mao'y mas gamay og parte o gidaghanon. So meaning sa kinagamyan padung sa kinadak-an natong paghanay, mag-una ang mas dako og denominator. Klaro ba mga bata? Nakuha? Okay. Okay, pananglitan. Atong ihanay ang mga sipak sa ubos pinaagi sa pagtandi sa ilang denominator o dagnayan aron mahibaw-an asa ang mas dako o mas gamay. So tan-awon nato maayo ang ilang mga denominator. So sa natay 1/5, natay 1/7, natay 1/3 ug natay 1/9. So, ang ato mga denominator kay 5, 7, 3, and 9. So, ato karon ihanay. Una, paghanay gikan sa kinagamyan nga ato sa kinadak-an. Tan-awa, unsay mag-una nga fraction? Ang mag-una kay 1/9. Diba, ang mas dako og denominator mao siya ang kinagamyan. Sunod sa 1/9. Yes, 1/7. Ang sunod, 1/5. Ug ang pinaka-last, 1/3. So, ako nang gingon ganina na ang pinakadako or ang mas dako og denominator mao siya mas gamay og parte. Okay. Susunod, atong ihanay gikan sa kinadak-an ngadto sa kinagamyan.
Ang mag-una, ang pinakadako. Yes, 1/3. Sunod, 1/5. Ang sunod, 1/7. Ug ang pinakagamay, 1/9. So, atong basahon ang atong nahanay. Kinagamyan ng atos kinadak-an, aduna kitay 1/9, 1/7, 1/5, 1/3. Kinadak-an nga atos kinagamyan, 1/3, 1/5, 1/7, 1/9. Okay? So, karon atong ihanay ang mga mosunod. Sa letrang A, ang instruction kinagamyan ngadto sa kinadak-an. Una, aduna kitay mga fraction nga 1/3, 1/5, 1/4, 1/2. Tan-awag maayo ang ilang mga denominator. Asa ka ani ang mag-una? Kaya ang mag-una kay 1/5. Sunod, 1/4. Sunod, 1/3. Ug ang sunod, 1/2. Tan-awag maayo ang ilang mga denominator. Ang nag-una, pinakadakog denominator padulong sa pinakagamay. But pasabot na kung kinagamihan nga tos kinadak-an, mag-una ang dako og denominator. Kaduha, aduna kitay mga fraction nga 1/8, 1/10, 1/9, 1/7. Asa kanini ang mag-una? Ang mag-una kay 1/10. Sunod, 1/9. Sunod, 1/8. Ug ang sunod, 1/7. So, makita gyapon nato nga ang mas dako og denominator mo'y nag-una naghantod sa pinakagamay. Mo kana ang paghanay kung kinagamyan ngadto sa kinadak-an. Mag-una ang naay pinakadako og denominator ngadto sa kinagamyan. Okay? Okay, sa letrang B, kinadak-an ngadto sa kinagamyan. Una, aduna kitay 1/5, 1/6, 1/7, 1/4. Asa ka niini ng mga fraction ang mag-una? Kinadak-an ngadto sa kinagamyan. Ang mag-una kay 1/4. Sunod, 1/5. Sunod, 1/6. Ug ang last, 1/7. So, ato na sang makita diri nga ang pinakagamay og denominator maoy na ay mas dako or mas dako siya kumpara sa uban. Kung makita sad nato nga ang denominator mag-una ang pinakagamay hangtod sa pinakadako. So, ingon ana ang paghanay sa fraction ngadto sa kinagamyan. Ikaduha, aduna kitay 1/8, 1/6, 1/9, and 1/7. Asa kanini ang mag-una? Kay ang mag-una kay 1/6. Sunod, 1/7, ikatulo, 1/8, ug ang pinaka-last, 1/9. So, makita gyapon nato nga ang pinakagamay denominator siya ang pinakadako. So, pinakagamay ngadto sa pinakadako og denominator ang paghanay sa kinadak-an ngadto sa kinagamanyan. Okay, nakuha ba mga bata? Ug diri natapos ang atong leksyon karong adlaw. Manghinaot ko na nakat-on asab kamo sa lain nato nga leksyon. Ako si Teacher Theody, mag-ingon kaninyo, mali pa yung pagkaton. Padayon sa pagkaton para sa mahayag nga kugmaon. Hangtod sa sunod nato nga leksyon. Bye!